mao kini ang Baclayon Church. Isa sa kinatawag nga La Purisima Concepcional de la Virgen Maria Parish Church, sagad nga nailhan nga Baclayon Church. Ang lokasyon niini Baclayon, Bohol, Philippines. Itungkod kadtong 1596 sa mga Espanyol nga mga misyonaryong Jesuit. Ang simbahan gitukod gamit ang mga coral stone nga giusa uban sa puti nga itlog ug apog, usa ka tradisyonal nga paagi sa pagpatukod sa ika-18 nga siglo. Gipakita niini ang mga elemento nga estilo sa barok nga adunay mga baga nga mga dingding, mga butres ug usa ka kampanilya. Sa sulod, adunay mga antik nga relihiyoso nga mga relikyas, mga kinulit nga mga altar, mga siglo nga daan nga mga imahe sa mga santos ug usa ka pulpito tanang nga nagsalamin sa arte ug pagtuo sa unang mga Kristiyanong Pilipino ug klero sa Espanya. Ang simbahan gideklarar nga National Cultural Treasure ug National Historic Landmark. Nakaangkon kini og bug-at nga kadaot sa panahon sa linog sa Bohol niadtong 2013. Apan ang mga paningkamot sa pasiguli nahimo na aron mapreserbar ang mga makasaysayang bili niini. Katinawan, ang simbahan sa Baclayon ay importante dili sa edad niini kundi sa representahan niini usa sa kalawong nga nagkagamot sa tradisyon nga Katoliko sa katalingban sa Pilipinas nga gipaila sa mga kolonisyang Espanyol isip sa usa unang mga simbahang bato nga gitukod sa mga Jesuit. Kini napakita sa lokal nga kinamdam sa pagkatukod ug impluwensya sa relihiyosong arkitektura sa Europa. Ang presente bar niini hinungdan sa pagsabot sa kolonyal nga kaagi sa Pilipinas kay saysayan ng relihiyon ug pagkatawo sa kultura. So kini ang ancestral house sa Baclayon. So balay nga kabilin sa Baclayon, Bohol. So ang ngalan nini ay balay kabilin sagaran gitawag nga Baclayon Ancestral House. So ang lokasyon diri duol sa Baclayon Church, Baclayon, Bohol, Philippines. So ang pagtukod ipinabana sa panahon nga kolonyal nga Espanyol nagpit sa ika-19 nga siglo. So ang mga material gigagamit ay kahoy ug coral nga mga bato. So ang estilo Espanyol Pilipino nga kolonyal nga arkitektura. So ang iyang historical nga papel nagsilbi nga naalang sa permanenteng lokal nga mga pamilya. Ilabi na sa niadtong lakiguban sa simbahan o lokal nga pagdumala. So ang structure naglantob sa dagkong kahoy nga salog, copy shell windows, antique nga mobiles, relihiyosong artifact ug mga kabilin sa pamilya. Kasabtagang paggamit kanunay nga gipreserbar isip sa museo sa pagdiin sa bisita makikita sa tradisyonal nga Pilipino, Spanish nga sulod sa balay ug kultural nga mga artifact. Hinungdan, kini nga mga balay kay labaw pa sa mga karaan nga mga building. Kini nagpakita sa estilo sa kinabuhi, sosyal nga struktura ug mga tradisyon sa mga pamilyang Pilipino gikan sa mga siglo nga milabay. Ang pagpreserba niini makatabang sa modernong mga henerasyon nga masabtan ang ilang kabilin ug kultural nga pagpaningkamot. Baclayon Ancestral House nga sagad na nahimutang dool sa simbahan, nagpakita sa estilo sa kinabuhi ug sosyal nga klase sa panahon sa Espanyol. Ang pagpreserba niini naghatag og banabot sa kolonyal nga lokal nga kinabuhi. Nagpakita sa tradisyonal na arkitektura na og buntong preso sa pamilya. Kini nga mga balay gitukod aron makasaguyod sa tropical nga klima gamit ang taas nga
sa loob, dapat na mga bintana alang sa mga ventilasyon o likod na materials sama sa coral stone o hardwood. Ang pagkita sa ingon nga mga balay nagtanyag sa daklit na pagtanaw sa kolonyal na kaagi sa Pilipinas o makatabang sa pagpreserba sa lokal na kabilin alang sa umabot na mga henerasyon. Dagha diini nga mga balay gilakip nga sa pagpaningkamot sa pagkonserba sa mga organisasyon sama sa National Commission for Culture and Arts ug gipanalipdan ubos sa balaod sama sa National Cultural Heritage Act of 2009, Public Act 10066. Samtang dili tanang balay mahimong opisyal nga ideklarar nga National Cultural Treasure. Ang collective heritage value sa Baclayon Ancestral House kay kailab nga giila sa usa sa mga national treasure. Ang Blood Compact Site Bohol. Ang lokasyon ani Bohol, Tagbilaran City, Bohol, Philippines. Makasaysayan nga hitabo. Sandugo or Blood Compact Bohol. Pitsa Marso 1565. Pangunang mga pulugway. Espanyol nga explorador nga si Miguel Lopez de Legazpi o Dato Escatula. Usa ka lumad nga pangulo sa Bohol. Unang natala nga kasabutan sa panaghigalaay tali sa mga Pilipino o mga Kastila. Usa ka bronze sculpture sa kinabuhi nga gidakon sa nasundog artista nga si Napoleon Abueva nga naghandom sa kalihukan. Aron masilyuhan ang usa ka alyansya o magtukod o malinawon nga relasyon tali sa duha ka partido. Naglakip sa pagputol sa gamay nga samad sa bukod, pagsagol sa dugo sa Pino, ug ang duha ka mga leader nag-inom gikan sa mangkupa. Ang katuyuan sa Blood Compact sa Bohol mao ang pagsilyo sa kasabutan sa panaghigalaay ug kalinaw ni Dato Escatula ug sa Espanyol nga eksplorador nga si Miguel Lopez de Legazpi niadtong 1565. Kini nagsimbolo sa pagsalig sa usag-usa, alyansa ug pagtinabangay nga nagtimaan sa pagsugod sa malinawon nga relasyon sa mga lokal ug mga Kastila. Ang Blood Compact o Sandugo nagsimbolo sa unang formal nga bugkos sa panaghigalaay ug alyansa tali sa mga lumad nga Pilipino ug mga Kastila. Kini usa ka lihok ug usag-usa sa pagsalig ug kooperasyon sa takda sa tuno alang sa sayo nga diplomatikong relasyon karon site nagbarog isip usa ka kultura ng historikal na timaan nga nagpahinumdom sa mga Pilipino sa ilang kabilin sa komplikado sa kolinasyon o sa unang mga interaksyon nga nag-umol kasaysayan sa Pilipinas. Ang Blood Compact Site Bohol, Tagbilaran City, Bohol, Philippines. Stay basahab. Yato sa Baclayon ayaw. So, kit. Ang Blood Compact Site Bohol. Ang lokasyon ani Bohol, Tagbilaran City, Bohol, Philippines.